Ang kaaway sa Dios. Kinsay nakigistorya kang Eva didto sa tanaman sa Eden pinaagig halas. Nganong ang usa ka matinud-anong tawo mahimong kawatan. Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios dunay kaaway nga gitawag og yawa ug Satanas. Migamit si Satanas og halas sa pagpakipag-istorya kang Eva didto sa tanaman sa Eden. Ginadayag Kapitulo 12, versikulo 9. Usa gitambog ang dakong dragon, ang orihinal na halas, ang gitawag og yawa o Satanas, nga nagpahisalaag sa tibok gipuy-ang yuta. Siya gitambog sa yuta, ug ang iyang mga anghel gitambog uban kaniya. Genesis Kapitulo 3, versikulo 1. Sa tanang ihalas nga mananap sa yuta nga gibuhat ni Jehova nga Dios, ang halas mao ang labing mabinantayon. Busa miingon kini sa babay. Tinuod ba nga miingon ang Dios nga dili mo angay mukaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Naghimo siyang paagi nga murag halas gyud ang nag-istorya. Si Satanas ang anghel nga unang mirebelde sa Dios. Siya gitawag nga Satanas nga nagkahulugang magsusupak, kay iyang ikontra si Jehova. Gitawag pud siya nga yawa nga nagkahulugang tigbutang-butang. Kini ang ginganlan kaniya kay siya nagsultig bakak bahin sa Dios o mangilad sa mga tawo. Ang Dios ba ang naglalang kang Satanas nga yawa? Dili. Dihang giandam sa Dios ang yuta para kang Adan ug Eva, diha nay mga anghel sa langit. Pero ang usa sa maong mga anghel na usab nahimong yawa. Job Kapitulo 38, versikulo 4 ngadto sa 7. Diin mangka dihang akong gitukod ang yuta. Sultihi ko kung nagtuo ka nga duna kay pagsabot. Dihang ang mga bituon sa kabuntanon naghugyaw sa kalipay, ug ang tanang anak sa Dios misinggit sa pagdayi. Posible ba na huna-hunaa kini? Nganong ang usa ka matinud-anong tawo mausab og mahimong kawatan? Wala siya matawo nga kawatan pero naa siya gitinguha o nagustuhan nga dili iyaha. Permi niya kining gihuna-huna og misamot ang iyang sayop nga tinguha. Dayon dihang nakakita siya gigayon, gikawat niya kini. Gihimo niyang kawatan ang iyang kaugalingon. Santiago Kapitulo 1, versikulo 13 ngadto sa 15. Dihang ang usa anaa sa pagsulay, dili siya angay moingon. Gisulayan ko sa Dios, kay ang Dios dili masulayan sa pagbuhat ug dautan. Ni siya mosulay kang bisan kinsa pinaagi sa pagbuhat ug dautan. Apan ang matag usa masulayan dihang siya gidani ug ginahaylo sa iyang kaugalingong tinguha. Unya ang tinguhang dihang kini manamko na manganak og sala. Unya ang sala dihang kini mabuhat na manganak og kamatayon. Nganong nahimong kaaway sa Dios ang usa ka anghel? Kanay nahitabo sa maong anghel. Human lalangan ni Jehova si Adan ug Eva. Gisugo niya sila nga mga anak punon ang yuta. Genesis Kapitulo 1, versikulo 27 hangtod sa 28. O gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang larawan. Sa larawan sa Dios iyang gibuhat siya. Lalaki ug babaye iyang gilalang sila. Unya ang Dios ng panalangin kanilang mingon. Panganak mo ug pagdaghan, puna ang yuta ug gamhi kini. Gamhi sab ang mga isda sa dagat, ang nagalupad nga mga mananap sa kalangitan, ug ang matag buhing nilalang sa yuta. Tingali naguna-una ang maong anghel nga pwede ako ang simbahon sa tanang tawo, imbis si Jehova. Sa sige niya guna-una niini, misamot ang iyang pagtinguha sa butang nga iya ni Jehova. Gusto sa anghel na simbahon siya sa mga tawo. Busa siya na makakog ng timbong kang Eva. Sa tanang ihalas nga mananap sa yuta na gibuhat ni Jehova nga Dios, ang halas mao ang labing mabinantayon. Busa miingon kini sa babaye. Job Kapitulo 3,
bersikulo 1 ngadto sa 5. Tinuod ba nga niingon ang Dios nga dili mo angay mukaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Makakaon mi sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan bahin sa kahoy nga anaa sa tunga sa tanaman, ang Dios nag-ingon, ayaw gayud ninyo kan-a o hikapa ang bunga niini, kay kun himuon ninyo kini, kamo mamatay. Ang halas miingon sa babayi, dili tinuod nga mamatay mo, kay nahibalo ang Dios nga mismong adlaw nga mukaon mo sa bunga niini, ang inyong mga mata mabuka, ug maparehas mo sa Dios nga mahibalo sa maayong dautan. Tungod ni ana siya nahimo Satanas nga yawa, ang kaaway sa Dios. Nganong namatay si Adan ug Eva? Nganong matigulang taong mamatay? Kang Adan siya miingon, kay namati ka sa imong asawa sa bunga sa kahoy nga bahin niini, ako nagsugo kanimo. Ayaw gayud ikaon sa bunga niini. Tinunglo ang yuta tungod kanimo. Sa tibuok nimong kinabuhi maghago ka pag-ayo aron makakaon sa abot niini. Si Adan ug Eva misupak sa Dios ug nikaon sa prutas. Genesis Kapitulo 2 versikulo 17 ug Genesis Kapitulo 3 versikulo 6. Tubuan kining mga sampinit ug mga kudyapa, ug ikaw magakaon sa tanom sa kapatagan. Panington ka sa kahago una ka makabaton og pagkaon, hangtod nga ikaw mobalik sa yuta, kay gikan ka sa yuta, kay abog ka ug sa abog ka mobalik. Makasasala ang mga anak ni Adan ug Eva maong mamatay sila. Roma Kapitulo 5 versikulo 12. Sama nga ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo ang kamatayon pinaagi sa sala. Ang kamatayon mikaylap sa tanang tawo tungod kay silang tanan nakasala man. Aron masabtan nato kung nganong mahimong makasasala usab ang anak ni Adan ug Eva, tagda kini nga mga pananglitan. Naglutog kag pan gamit ang humahan nga naay lumping. Syempre naapoy lumping ang pan. Dihang gisupak ni Adan ang Dios. Si Adan nahimong makasasala, kay mga anak manta ni Adan. Kitang tanan makasasala pud, una atay lumping, parihas niya. Ug kay makasasala ng tang tanan, matigulang ta ug mamatay. Roma Kapitulo 3 versikulo 23. Kay ang tanan makasala ug wala makaabot sa himaya sa Dios. Kini maoy bisan usang atong gibati, gihuna-huna ug gihimo nga supak ang Jehova o sa iyang kabubuton. Kay ang sala makadaot sa atong relasyon sa Dios. Gihatagan taniyag mga balaod ug prinsipyo nga makatabang aron dili ta makahimog tinuyo nga sala. Sa sinugdanan hingpit ang tanang gilalang ni Jehova, pero dihang tinuyo ang gisupak ni Adan ug Eva si Jehova, sila nakasala ug dili nahingpit. Sila natigulang ug namatay, ug kay napanunugdag sala ikan kang Adan, kita sad matigulang ug namatay. Unsay gipatuo ni Satanas kang Adan ug Eva? Nganong wala dayon patya ni Jehova ang mga rebelde? Mirebelde si Satanas kang Jehova, dihang iyang gidindal si Adan ug Eva nga supakon ang Dios. Gipatuo niya si Adan ug Eva nga pakakot si Jehova, usa ka daotang magmamandok nga wala maghuna-huna sa ilang kaayuhan. Miingon si Satanas nga ang mga tawo wala magkinahanglan og Dios nga musulti nila kung unsay buhaton. Miingon sad siya nga si Adan ug Eva ang may modesisyon kung unsay maayo ug dautan para sa ilang kaugalingon. Unsa kahay buhaton ni Jehova, pwede niyang patyon dayon ang mga rebelde aron mahunong ang rebelyon. Pero kung buhaton niya kana, mapamatud-an ba nga bakakon si Satanas? Dili gayon. Busa wala dayon patyan ni Jehova ang mga rebelde.
gitugutan niya ang mga tawo sa pagmando sa ilang kaugalingon. Pinaagi niini mapamatud-an nga bakakon si Satanas o nga si Jehova na ibalo kung unsay makaayo sa mga tawo. Makakaton tagdugang bahay ni Ana sa Kapitulo 11. Pero unsay imong ikasulti sa desisyon ni Adan ug Eva? Gusto ba nga mituo sila kang Satanas o misupak sa Dios? Gihatag ni Jehova kang Adan ug Eva ang tanan nga ilang nabatunan. Hingpit nga kinabuhi, nindot nga puy-anan ug makalipay nga buluhaton. Pero si Satanas wala gyud giimong maayo para nila. Kung dito ka, unsa kay imong desisyon? Unsang importanteng desisyon ang kinahanglang himuon sa matag usa kanato? Ang matag usa nato kinahanglan pud nga mo desisyon ug ang atong kinabuhi nagdepende ni ana. Pwede tang mopili nga sundon si Jehova imong magpamando aron mapamatud-an nga bakakon si Satanas, o pwede natong pilion si Satanas imong magmamando. Salmo Kapitulo 73, versikulo 28. Apan bahin kanako, maayo alang kanako ang pagtuo sa Dios. Gihimo na kong dampanan ang soberanong Ginoong Jehova, aron ipahayag ang tanan nimong buhat. Diyutay ra kaayo ang nagsunod sa Dios, gani dili siya nagmando sa kalibutan, kun mao kinsa di ay.